This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program. Higala ko og mga igsuon mayong buntag kaninyong tanan. Ano yan usab si Pastor Ginny Limbag makig-uban kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna sa tanan mga Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanan ta masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Otrohon ko mayong buntag kaninyong tanan higala ko og mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. May buntag sa atong maaptik ug enthusiastic ug very concerned. Madasigon malipayon nagapangalagat si Ginoo ang chairman sa North Gospel Team Pastor Sam Unahon. Uban usab siya kapikas ginawing usab silang bungas pag minalay. Good morning kaninyong tanan diha Pastor Sam. Good morning sad sa tanan mga Kristiyanon nga naa sa gitawag siya kibwa nga gihandol ni Pastor Jisram. Good morning kaninyong tanan. Sa Kibwa Fundamental Baptist Church. Good morning usab sa taga Patulangan. Tanan na Matis Patulangan. Good morning kaninyong tanan, no? Kang Brad Bobby Halasan uban sa kang Sister Jeneline. Good morning usab kang Pastor Prodindante. Diya sa Sayawan impasugong, no? Ila ni uban sa ihang mga kabataan ni Pastor Prodindante. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristiyanon nga gihandol ni Pastor Prodindante. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab diya sa Sumilao. Tanan mati Sumilao. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristiyanon diya sa Sumilao Steward Fundamental Baptist Church, no? Good morning kaninyong tanan. Uban siyang pastor diha, madasigon malipayan kig-uban kaninyo Pastor Ronnie Gumban. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab sa atong mga kaigsuna kigilan na mati diha sa Kisulon, tanan mati sa Kisulon. Good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, gadalay gyud ang Ginoo. Good morning dito kay Sister Aning Miranda. Uban siyang mama diya sa Purok City, Kilaog, Sumilao. Good morning kaninyong tanan, no? Kang Sister Miling Dumya. Good morning kaninyong tanan, no? So, good morning usab diya sa San Vicente. Good morning kaninyong tanan. O labi na sa mga Kristiyanon diya sa Jasper Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga Maluko. Tanan matis Maluko. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristiyanon diya sa Maluko Fellowship Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Pansi alagad si Ginoo diya. Madasigon malipayan kig-uban kanyo Pastor Jipuni Compuesto, Pastor Erning Taburno. O sa Maluko gyapon nila ni Pastor Jula. Uban sa mga Kristiyanon gihandol ni Pastor Jula. Good morning kaninyong tanan higala og mga igsoon sa kaanginan na mati karon, no? Good morning dito kang Bradan Garcia uban sakop sa iyang panimalay. Good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, gadalay gyud ang Ginoo. Diya sa Magkatol, good morning kaninyong tanan. Sa mga Kristiyanon nga gihandol ni Pastor Marlo Pinalas. Uban usab siya kapikas kinabuhi Ma'am Ann. Good morning kaninyong tanan. Diya no sa Livingston Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan mga Kristiyanon. Good morning usab diya sa Dalirig, tanan matis Dalirig. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristiyanon diya sa Dalirig Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban sa alagad si Ginoo diya Pastor Cyrus Kahuan. O tanan nga mga co-workers ni Pastor diya. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning dito kang Nanay Sia. Sa mga Neres family, yung Pukas family. O Salvador's family. Good morning kaninyong tanan. Sa mga Salaits family. Good morning dito ka Sister Chichi Salait. Good morning kita nagban siyang kapikas kinabuhi ingam sab sila bungas pag minalay. Good morning kaninyong tanan. Good morning sa taga Sigsag o taga Mangima katong ningon pader nindot kayong programa. Good morning kaninyong tanan higala ko migsoon. Good morning usab sa taga Lingion, tanan mat sa Lingion. Good morning tanan. Labi na sa mga Kristiyanon diya sa Lingion. Ebenezer Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan, no? Sa mga Unahon's family, Brad Ili Unahon, good morning kaninyong tanan diya, Brad. Bansa yang mga kabataan, good morning kaninyong tanan. Kang Kagawad Larry Unahon, good morning Kagawad, no? O good morning usab
sa Malumpons family, Sabanas family, Dangops family, good morning kini yung tanan, no? Ila ni Brad Boy Lumpon, good morning kini yung tanan. Uban siyang kapikas kinabuhi, good morning. Good morning usab sa kang Pastor Israel Samura, uban usab kang Ma'am Sara, no? Lumpon sa kadalaga pa. Karon Samura na. Good morning kang Dr. Gayos Lastimosa, uban sab kang Ma'am Liling Lastimosa ug sa tanan sakop siya panimalay. Good morning kaninyong tanan, higala ko og mga igsoon. Good morning sa taga Manolo. Tanan Matas Manolo, good morning itanan. Labi ng mga Kristiyano dis Manolo. Fundamental Baptist Church. Good morning kini tanan. Diha sa Rose of Sharon, Fundamental Baptist Church. Uban siya alagad siguro diha, madasigon malipayan kay uban kaniyo. Pastor Mike Unahon, no? Ma'am Susie. Good morning. Happy 60th birthday, Pastor Ma'am Susie, no? Salamat sa Ginoong dalig ni Ginoo. Good morning sa ilang missionary Pastor Nicholas Manning. Uban kang Jumjum ug kang Daphne ilang bungas pagminahalay. Good morning kaninyong tanan. Higala ko og maigsoon sa kanginan na mati karon. Good morning kang Brad Boy Galinsuga. Kang Sister Minerva Galinsuga. Good morning. Good morning sab kang Ma'am Denden, anak nila ni Brad Boy Galinsuga, no? O sa kapikas kinabuhi Brad Lloyd. Good morning kaninyong tanan diha Brad Lloyd, no? Salamat sa Ginoo ug dalay gyud kini Ginoo. Good morning kay Sister Joy Abanyo. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning kag kagawad Namok. Og ban sa iyang kapikas kinabuhi ingam sab silang bungas pagminalay. Good morning usab kang Tatay Tino Namok, Nanay Saling Namok. Good morning kaninyong tanan. Sister Marisa. Uban usab sa iyang kapikas kinabuhi ngadto sa gawas nasod, base nagka-monitoron sa FB Brad Undoy, no? Good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab kang kagawad Tingol, good morning. Good morning kang Brad Roger Balili, uban ka Sister Inday. Good morning sa mga Daigdigans family, no? Ilan nanay karing Daigdigan, uban sa mga kamatahan, Sister Joy, uban sa kang Brad Julius, uban sa ilang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan. Good morning ka Sister Grace, uban usab sa ilahang kasi kapikas ginabi Brad Jerry, uban usab sa ilang bungas pagminalay si Maymay ug si Kian, no? Good morning usab kang Ma'am Gina, uban kang Brad Archie, uban usab sila bungas pagminalay nga si EG ug si Aria. Good morning kang gitawag siya og Sister Juan, uban kang Brad Juni, uban usab sa ilang bungas pagminalay nga si Kubi. Good morning usab kang Sister Mi, uban usab kang Brad Jerry, uban usab kang Bonbon. Good morning kaninyong tanan, higala kong maigsoon. Og tanan nga nagmonitor sa Facebook, good morning kaninyong tanan. Og di na gyud namo kamo maisa-isa, no? Good morning Dr. kang Brad Rondon Losero, uban sab ka Sister Risa, ingam sab silang bungas pagminalay. Good morning kanyong tanan diha Brad Don, no? Salamat sa Ginoo, gadalay gyud ang Ginoo. Og tanan nga namati diha sa Purok 6, Purok 4, no? Good morning kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo, gadalay gyud ang Ginoo. Tanan abot naton signal. Good morning kaninyong tanan. O good morning dito ka Sister Marisa diha sa Kuwait. Good morning kaninyong tanan diha. Kanimo diha Sister Marisa, no? Diha sa Kuwait og dalay gyud ang Ginoo. Karon nigala ko maigsoon. Adto na kita sa pahibalo. Nga ang atong pahibalo karong ikaduhang Sabado sa Enero, aduna kitay panagtigom mga pastor sa North Gospel Team. Nga diha pagahimuha sa Ebenezer Fundamental Baptist Church sa Lingion. Karong ikaduhang Sabado sa bulan sa Enero, no? Good, salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo, no? Mga pastor, sa NGT, giawhag yun sa pag-apil. O aron nga kadtong nagmadasigon, madugangan ang kadasig. No, ang atong presensya dako na nagkadugang sa kadasig kalipay sa mga nagmadasigon. O katong wala magmadasigon, tagaan og kadasig, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Higala og mga igsoon ang atong pamaladungan karon sa Lucas Kapitulo 2, versikulo 8 ngadto sa 14. Dahil ikot dahil nato ang Heart of the Bible, no? So sa dili pa daytood,
para sa atong question and answer nga tag 500. Nagingon man ko nga magkuanta og karon nga bulan. Basin mo sakay gyud siya sa dito na gyud sa Enero, no? Pero sigdi lang. Higala ko og mga igsoon. Sa una lang nga maka-text sa akong number nga 0936. Text lang kay aron nga ko ano kay naka-under mo ta. O ang unang makasulod sa text diya sa akong number nga 0936 37 33 765. Utro na ko 0936 37 33 765. Nahatag na tong otro ang ubarang kuana no. O katong naka-answer na, so di na siya pwede para kang pastor, kang Ma'am Likayan ug kang gitawag siya Sister Ricardo, no? So 500 kada isa. Utro na ko 0936 37 33 765. Mag-question ta karon og usa, no? Usa sa atong no nga giyon ko nga asa ni mabasa ingon ana, no? Mura na imong i-answer o asa mabasa. I-kompleto lang ang book, chapter and verse. So igala og mga igsoon, ablihan nato ang pulong sa Ginoo sa una ta sa Heart of the Bible. Take note, Heart of the Bible. John 3:16. Ingon sa in English nga pagka-translate, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Okay. So muna igala ko og mga igsoon, no? So dinhi sa Lucas kapitulo 2 versikulo 8 padulong sa 14 ato nga basahon. Niadtong dapita dihay mga magbalantay sa karnero nga didto sa kapatagan nagpulaw sa pagbantay sa ilang mga hayop. O mipakita kanila ang usa ka anghel sa Ginoo og ang himaya sa Ginoo misilaw libot kanila og sila giabot og dakong kahadlok og ang anghel mingon kanila, ayaw kamo kahadlok kay ania gidad-an ko kamo og maayong balita sa dakong kalipay nga muabot sa tanang katawhan kay alang kaninyo na tao karon adlaw sa lungsod ni David ang manluluwas nga mao ang Kristo nga Ginoo og kini mao ang ilhanan alang kaninyo. Inyong makit-an ang usa ka bata nga lalaki. Usa ka gamayng bata nga naputos sa mga bakbak o naghigda sa pasungan o sa kalit dihay uban sa anghel nga usa ka dakong langitnong panon nga nagdaig sa Dios o nag-ingon, himaya ngadto sa Dios sa kahitasan o sa yuta panagdait sa mga tao sa ilang o nga iyang gikahimutan. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong, magpray sa ta, dalaygon og labing gamhanan namong nga Dios, Ginoo nga nasa langit. Salamat kaayo Ginoo sa kaygayunan nga din sa makausapa magkapamalandong na usab kami sa imong pulong. Paliw gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong.
Palihog gihatag ang pinasahi nga kaalam kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong mangitag luna sa kadiyukan sa matag usa namo kasing-kasing. Pinaagi sa imong pulong ginamit ang imong ubos nga lipon kaming tanan magbadasigon magmalipayon sa pagpangalagad diha kanimo Ginoo. Kami nga imong mga kanakan magadugang pa ang among kalipay diha kanimo Ginoo. O katong dili pa nimo kanakan ikaw Ginoo magapanglihok sa ilang kasing-kasing. Unta ilang madesisyonan nga ila ikawng tuhuan, dawaton ingon ng ilang Dios ug maluluwas ilang kinabuhi aron sila mahimong imong mga anak. Og sa ingon niya na makasiguro sila tungod usab sa imong pulong nga nagpaniguro nganhi kanamo. Ginoo kun ugaling adunay nagabalatian karon nga namatay ikaw magahikap sa kamanan kamot sayad sa nang lawas adunay balatian. Palihog ayuha pinagi sa mga sa mutabang. Kung ugaling usab adunay nabugatan problema suliran sa kinabuhi ikaw magatangtang ni Ginoo. Kay ikaw nagiyon sa pulong duol kamo nagbugatan kay papahulayon ko kamo. Ginoo sa mo pagpadayon karon ikaw magapanalangin sa imong pulong nga mulanog sa kahanginan aron dili mo sayang mubalik sa imong presensya. Sa padayon namong pagtuon ikaw magapanalangin ug magahatag kanamong kaalam aron masabta namo sa labing masayon ang imong pulong. Kaming tanan nga nagapamati sa imong pulong. Gitugyan ug giampo ug gihangyong salamat tanan di lamang kanimo Ginoo. Naglamas Kristo nga amo mululuwas. Amen. So igala og mga igsoon, sa dili pa kita muadto sa gitawag siya uga pagpamalandong, dinhi sa ta sa question and answer. No? I-text ninyo sa 0936 37 33 765. Una nga answer nga nagtangag. Daghan man gyud mag-answer pero una lang nga mag-answer ha, paspas lang gyud. No? Tanaw na to sa Facebook ug sa cellphone. Kung nakauna ang makita man nato ang oras. No? So sa Facebook ug sa cell number tanaw na to, no? Asa makita ang heart of the Bible. Okay? No? Asa makita ang heart of the Bible. Okay. Verse, libro, chapter and verse. Higala og mga igsoon, nagtangag ng 500, no? Ingon sa pulong sa Dios, higala ko mga igsoon, nga diin, adunay mga anghel nga nagpulaw ug bantay sa ilang adunay mga gitawag sa magbantay sa karnero nga nagpulaw, buot pasot ng pulaw naga tukaw, no? Nagbilar sa pagbantay sa ilang karnero. No? So dinhi nga dapita mabreak na ang gitawag siya ang pagkatao sa Ginoo tingtugnaw. Kaya kung tingtugnaw ni sa ilang lugar, higala ko migsoon, ang tingtugnaw, wala gayon manugway sa karnero. Take note ha. Ang Biblia ang gisulti nga naay nagbantay nga magbalantay sa karnero sa ilang mga hayop. Na kung tingtugnaw ni nga lugar, ang tingtugnaw ni ini nga lugar, dili makagawa sila sa ilang balay kay daghan kay snow. Nagwa na to? So, sayop na. Ang giingon sa katigulangan, ma-break na to na, no? Kung ang Biblia ang atong pasultihon. Okay. Og dihay anghel nga mitungha. O gilibutan sila sa himaya. Nisulaw kanila ang himaya sa Ginoo. Og miabot sila, giabot sa ila ang ilabihan nga kahadlok. Apan ang anghel nagingon, ayaw kamo kahadlok kay tanaw ha, gidad-an ko kamo sa maayong balita sa dakong kalipay nga natawo na karon sa lungsod ni David ang manluluwas. No? So muna igala ko minsan. Mao ni nga bulan ang taga Pilipinas ga sa ulog sa pagkatao sa atong manluluwas. Pero sa balaan kasulatan wala gisulat mao ni nga bulan, pero ang importante da igala kumigsoon nga natao ang manluluwas. Og mao ni atong gisaulog karon. So atong pamalandungan igala kumigsoon Christmas.
Ngano nga adunay Christmas? Ha? Unsa gining Christmas? Higala ko og mga igsoon, kung tanawon gid atong the word Christmas, si Kristo gisimba. Mass is worship. No? Mauna nga, higala ko mingson, adunay Christmas, kay kung walay gihatag nga manluluwas, walay Christmas, higala ko mingson. Kung wala gihatag si Kristo Jesus diri sa kalibutan, para sa pagluwas ka na to, walay Christmas. Nakuha na to? Ang Christmas is worshiping Christ. No? So muna igala ko og mga igsoon. So maong adunay Christmas, tungod kay ingon ang heart of the Bible, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. John 3:16. No? Ingon sa Juan Kapitulo 3, versikulo 16, kay gihigugma gayod sa Dios pag-ayo ang kalibutan. Mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanang mutuo kaniya dili malaglag kun dili makaangkon hinuon sa kinabuhing walay katapusan. Pagkanindot pagdigala kumigson. So klaro og tataw kayo mao nga adunay Christmas, mao nga adunay Kristo nga gisimba higala kumigson, tungod kay ang Dios Amahan naghatag sa iyang only begotten Son. Ha? Naghatag sa bugtong anak niya. O kinsa na mao na si Kristo Jesus. Munang adunay Kristo nga gisimba. Muna gitawag sa Christmas. Usay subo pa maladongon higala ko migsoon. Mga tao mingon sila unsa kumusta man ang imong Christmas karon? Usay subo pa maladongon higala ko migsoon. Mutubag ra pud sila og karon sa akong Christmas, Christmas. Now dili unta inganaon paggamit higala ko migsoon. Bugal-bugal na sa Christmas. Bugal-bugal na sa Kristo nga gihatag. Higala og mga igsoon, utro na ko, mao nga adunay Christmas, kay adunay bugtong anak nga gihatag sa Dios Amahan, nga mao na si Kristo Jesus. Nagpakatao, higala ko mga igsoon, aron bayran ang imong sala ug ang akong sala. Kaya nga itong unang ginikanan, nakasala og ang tanan pabanlod na sa linaw nga kalayo. Og ang bayad ni ini mao ang kamatayon. Unsa ning kamatayon? Mao po ibanlod sa linaw nga kalayo. Og busa ang tao nga wala masulat ang iyang ngalan sa libros kinabuhi, itambog sa linaw nga kalayo nga magitawag ikaduhang kamatayon. Busa aron nga masulat ang imong ngalan sa libros kinabuhi, gipasundayag sa Dios ang iyang ilabiyang gugma nga ni kanato bisan luyos atong pagkamakasala. Gidupan niya ang atong mga sala dito sa cross. Nga kutob sa mutuon ining gugma sa Dios, dili malaglag kon dili makaangkon hinuon sa kinabuhing walay katapusan. Ingon sa pulong sa Ginoo sa heart of the Bible. Ingon dito, kay gigugma gayod sa Dios pag-ayo ang kalibutan. Kita na mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanang mutuo dili malaglag kun dili makaangkon hinuon sa kinabuhing walay katapusan. Kinsa nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan? Kadtong mituo og ang maghatag nini si Jesus Christ gayod. Ingon ni Jesus Christ sa John 10:27, 28 and 29, ingon niya, ang akong karnero nagpatalingog sa akong tingog. Buot pasabot ang iyang katawan, ang iyang mga kaanakan nagpatalingog sa akong tingog. Sila na kaila kanako, giyon sa pag-ila sa mga kaanakan sa Dios, si Kristo Jesus. Giila nila nga mao ang ilang Dios ug manluluwa sa atong kinabuhi. Kita nga nahimo ng mga kanakan sa Ginoo, atong giila siya nga mao'y Dios nato ug manluluwa sa atong kinabuhi. Ug mamanggali nga ato siyang gidawat tigala kung migsoon, gituhuan.
Ingon na siya, og ako nakaila kanila. Kanong saan na ilan ng tao? Sa Ginoo. Na ilan niya nga iyaha. Sa diya nga mituos may bilitaan ka matuuran nga si Kristo may makaluwas. Sa diya nga mituo, gisilyuhan sa Espiritu Santo, pagtimilan nga siya iya na sa Dios. Ingon sa Episo, Kapitulo 1, versikulo 13. No? So ingon niya, ako nakaila kanila. Nailan niya nga iyang property. O nailan sab niya nga iyang anak. Ingon sa 1:12, sa tanan midawat, sa tanan mituo siya ngalan, kanila naghatag akong kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Nailan sa Dios nga iyang anak, nailan sa Dios nga iyang property, kay gisiliwan ni pagtimilan nga siya iya na sa Dios. Busa ingon niya, og ako nakaila kanila. Og sa 28, ingon niya, og yatagan ko sila kinabuhing walay katapusan. Kano sa lang ang tao nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan? Ingon sa John 3:16, sa diha nga mituo, dili na malaglag, kundi makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Og ang naghatag ini, matubag na to dito sa gitawag siya uga John 10:28 nga si Jesus Christ gayud ang naghatag. Ingon niya, og yatagan ko sila kinabuhing walay katapusan, og sila dili na gayud malaglag. Ang paghatag si Ginoo dili na hatag bawi. Sayop gyud nang makasala, dili na iyas Ginoo. No. Pareha sa imong anak, kung imong gyud ang anak, makasala nagdako kayo nga sala sa imuha, dili gyud na mawala ang iyang pagkaanak. Nya, dias Ginoo mawala na hinoon, dili gyud. Hinoon, pantunon sa Ginoo ang anak niyang pinalangga. Ay pagtuwa nang mawala ang pagka-anak sa Dios. Kung makasala, no. Dili na mawala, igala kumigsoon. Lamang kung tinuod siyang anak, mag-suffer siya kay naay consequences anak. Doon ay pagkastigo sa iya, kay ang anak na pinalangga, iyang ginalatos. Busa ayaw, barog anang, kung makasala, mawala. Dili gid na mawala, igala kumigsoon. Hinoon, doon ay may tabo sa iya. Kastiguhon ang anak na pinalangga. So muna igala kumigsoon. Ingon niya, og yatagan ko sila kinabuhing walay katapusan, og sila dili na gyud malaglag. So wala gyud hatag bawi. No? Unya sa 29, ingon dito sa pulong Ginoo, og ang akong amahan nga naghatag kanila nga rikan ako labing gamhanan sa tanan og labing dako sa tanan, nagakupusab siya sa iyang gamhanang mga kamot. So double assurance na igala kumigsoon. No? So basin doon na ingon, bisan lugar makasala. Besag makasala kay pantuno na si Ginoo ang iyang anak na pinalangga. No? So mo na igala ko og mga igsuon. Naingon na pulo si Ginoo, gisulatan ko kamo nga nagpanuo sa anak sa Dios aron kamo dili makasala apan kun makasala man. Adunay mga tubang sa amahan nga si Hesukristo ang matarong. Og mo na si Hesukristo nga gisimba sa mga tao og mo nang adunay Christmas. No? So, unsa ang Christmas? Higala kumigsoon, ang Christmas mao ang pagsimba kang Kristo Jesus. Christmas. O ganong adunay Christmas? Higala kumigsoon, tungod kay adunay gihatag. No? Muna higala kumigsoon. Christmas is giving. Ingon sa pulos Ginoo, kay gihigugma gayod sa Dios ang kalibutan, mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang mutuo dili malaglag kun dili makaangkon hinoon sa kinabuhing walay katapusan. Mao kana higala ko og mga igsoon, no? So tungod kay dunay gihatag nga manluluwas, mo hinungdan nga adunay Christmas. Nakuha na to? Higala og mga igsoon, usahay kining gitawag sa Christmas, gigamit sa mga negosyante. Kaya pagtuo sa mga negosyante, Christmas is business. Busa, aware kita higala kung may igsoon, kaya may biktima kita sa gitawag sa mga negosyo, aron madako og ginansya ang Christ, gibutang nga nag-X. Imbis Merry Christmas, Merry Xmas na yun. Nasato pa, ikaw, bisan pag Kristohanon ka,
apil-apil ka ng pagdecoration, imong gidecorate ang Merry Xmas, si Jesus Christ sa imong kinabuhi, igala kumigson. Busa wala ana. Kung mag-decorate man gyud ka og dili gyud nimo kapunggan, katog yung Merry Christmas. Nga naagid si Christ ba, wala girong. No? Para lang yun nga makatipid sa gitawag siya kartulina. Ibutan talaga kartulina. Aron dako kayong ginansya ang pila ka litra. Gipulihan sa isa lang ka litra nga X. Pagkapait igala ko megsoon ang X pagyod mo gibutang. Bisan asa nimo na pagitaon kung mag-check kag attendance, pag present, check. Pag tawag na talpulano, present, check. Pag talpulana, absent, wrong ang ibutang. So sa to pa, diha si mong panimalay, nagbutang-butang ka diha oga, gitawag siya oga, decoration sa Christmas, unya Merry Xmas, absent si Jesus Christ diha sa imong panimalay. Mao na igala ko mention. Pero sultihan ta ka, nindot kaayo ang panimalay nga dunay Kristo. Pero kung una naman, absent si Jesus Christ, imong kasing-kasing. I mean, sa imong panimalay. Samantalang nag-ingon ka ng Kristohanon. Kung Kristohanon ka, dili absent si Jesus Christ na si imong panimalay. Kaya the real Christian is Christ within the heart. Unilaa ka din na. Busa igala kong mga igsoon, otro na ko kung magpalit man ka decoration, pili agyod kadtong Merry Christmas. Kanang naagyod si Christ. Dili kay Merry Xmas. Wala lugar ang presensya sa Ginoo diha sa imong panimalay nga naamang ka nga Kristohanon. Higala og mga igsoon, hinaot nga makurik nato na og ayaw pagdekorasyon ana. Kaya na wrong si Christmas diha sa imong balay. Pagkaluoy bagid kayo ni Jesus Christ. Nga maura ba siya hinungdan sa Christmas? Usahay ang hinungdan sa Christmas, dili mo'y bida sa Christmas. Kinsa may bida? Si Santa Claus. Di biya si Santa Claus ang gihatag dinis kalibutan. Ingon sa pulong sa Ginoo sa heart of the Bible, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Kinsa man na si Jesus Christ na ang gihatag, pero unsa man karon? Bisan asa nga dapat ang bida si Santa Claus. Usahay ilaron pas ginikanan ang mga anak. Pagbutang og panyo diha sa bintana langga kay butangan ay kaning gitawag sa medyas kay butangan ni Santa Claus og kwarta. Ikaw ra gyud nag-ilad sa imong kaugalingon, apil imong anak imong giilad. Pagka tinuod lang wala mo gyud Santa Claus nga naghatag. Kung naano na sulod ikaw ang naghatag ana. Higala og mga igsoon hinaot nga dili natutudluan ang bata sa sayop. Kay ang bida sa Christmas si Jesus Christ, kay siya ang gisimba, siya ang gihatag para kita maluwas. Mauni ang dakong kalipay sa tibuok kalibutan, higala kong igsoon nga ang tanang tao sa tibuok kalibutan giluwas sa Dios. Nahatlog ang mga apostoles. Amen. Sorry, nahadlog ang mga magbalantay sa karnero. Higala ko megson, nahadlog. Apan ingon sa gitawag siya uga. Higala ko megson, ingon sa mga sa anghel, ngayaw ka hadlog kay gidad-an ko kamo sa mensahe sa dakong sa maayong balita. Sa dakong kalipay nga natao na karon sa lungsod ni David, si Jesus ang manluluwas. Tiyaw mo na higala kong migson. Mo na higala kong migson. Busa, Christmas is giving. Kay kung wala maghatag ang Diyos Amahan sa iyang bugtong anak, wala'y Christmas, higala kong migson.
pagkadako gayud sa gugma sa Ginoo. Busa gingon ko atong una higala kumigson, ang gugma sa Ginoo dili gyud matugkad. Unmeasurable lang. No? Hilabihan gyud kadako ang gugma sa Ginoo dili gyud kini matugkad. The best niyang anak gihatag para kanato. Ako pagkatinuod lang doon na magid ko'y bugtong anak, di gyud ako napanghatag. Gapangayoon na sa akong papa. Kay aron na sila'y gitawag siya kauban sa kinabuhi. O ang akong ugangan gipangayo na pero waag gyud ako gihatag. Kayon ko unsa na itoy. Pero ang Dios Amahan naghatag sa iyang bugtong anak. Muna igala kumigson. Busa sa diya nga gibautismuhan si Jesus Christ, ingon ang tingog nga nagingon, siya ang pinalangga kong anak, kaniya may kalipay ako. Muna igala kumigson. Ang iyang pinalangga nga anak iyang gihatag para ikaw ako maluwas. The greatest gift of all gift walay lain si Jesus Christ. Muna igala kumigson. Nga ato ning pagadawaton pinagis magpagtuo kay masakop kita sa pamilya sa Dios. Kahimuon tang anak sa Dios. Busa ang tao nga wala mo tuo mo mudawat niini nga iyan Dios ug maluluwas iyang kinabuhi dili angayan nga mo saulog sa Christmas. Kadili sa connected kan Jesus Christ. Mauna igala ko mga igsoon. Christmas is giving and Christmas is receiving. Kung dili ka kadawat ng Jesus Christ ngayong matuod nga Dios ug maluluwas imong kinabuhi, dili ka ngayan nga musaulog sa Christmas igala ko mga igsoon. Kay wala nimo dawata ang gibuhat ni Christ Jesus dito sa cross. Wala nimo dawata ang gihatag sa Dios Amahan nga mao si Jesucristo. Wala ni mo nituhuy nga mo ni magkaluwas ka ni mo. Higala ko menson. Ang pagtuog, pagdawat, wala gina nagkabulag. Busa, higala og mangigson. Sa kanginan nga namati karon. Mao nga adunay Christmas, kay adunay Kristo nga gihatag og mao'y gisimba sa mga tao dinhi sa kalibutan. Muna higala kumigson, Christmas is giving and Christmas is receiving. Kung dili ka magdawat sa gugma sa Dios, dili ka angayan nga mo sa ulog sa Christmas higala kumigson. Kaya ato kining pagadawaton pinagis pagtuo. Mauna higala ko og mga igsoon sa kanginan nga namati karon. Busa ikaw kung wala pa ka nagtuo kang Jesus Christ. Wala pa nimo siya dawata ang imong matuod nga Dios ug maluluwas imong kinabuhi. Wala pa nimo dawata ang gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross nga mao ni makaluwas ka nimo. Tuhuin ni higala ko megson dawata ni. Tuhuin ni kinasing-kasing nga mao gyud ni ang gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross aron ikaw gako dili mabanlod sa linaw nga kalayo higala ko megson. Og sa ingon niana nga mituo ka niini. Kay midawat ka mao ni makaluwas ka nimo. Nga ang imong sala nga akong sala gidupan dito sa cross, angayan ka nga mo sa ulog sa Christmas, angayan ka nga mo simba kang Kristo Jesus nga naman kwintada na ang imong pagsimba diha sa Ginoo. Pero kung wala kay koneksyon diha sa Ginoo, nagsige lang kag tuo, nya di ka magpatuo, dili ka angayan sa pagsimba diha sa iya. Kay gingon sa pulong sa Dios, kining mga tawhana nagpasidungog kanako pinaagis ilang mga ngabel. Tiklop, kining mga tawhana nagpasidungog kanako pinaagis ilang mga ngabel. Apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo, ilang ang gihimong katudluanan. Sa ubang translasyon, ilang ang gihimong doktrina. Sa ubang translasyon, ilang ang gihimong katudluanan, ang katudluanan nga hinimo lamang og tao. Mao na igala ko migsoon. Asa mabasa? Ang pulong sa Ginoo, kita natong babasa kay nalatid kini og napatik sa balahan kasulatan. Mateo kapitulo 15 bersikulo ato-ato ni gala ko migsoon. Mateo kapitulo 15
versikulo igala kumigson versikulo 8 ug 9. Ingon sa pulong sa Dios, ato kini pagbasahon higala og mga igsoon sa kahanginan na mati karon, kining mga tawhana nagpasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabel, apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang labang ang ilang pagsimba kanako, kaysa ilang pagpanudlo, ilang ang gihimong kadoktrina ang kalagdaan nga nimo lamang og tao. Ha? Mao na igala kong maigsoon. Daghan ang nagpasidungog diha sa Ginoo. Apan nalayo diha sa Ginoo ang ilang kasing-kasing. Nga naman wala sila mutuo, mudawat. Ug wala si Kristo sa ilang kasing-kasing igala kong maigsoon. Dili sila real Christian, kaya ang real Christian is Christ within the heart, and there is joy in the heart of a real Christian. Why? Because 100% going to heaven. Mingon na yan nga, adi pa masiguro kay buhi pata. Kana katudluanan na sa tao. Kaya ang Diyos ngayon ang naniguro, ginamit sa Apostol Pablo. Ingon ni Apostol Pablo, buhi pa. Gigamit sa Apostol Pablo sa Ginoo. Kaya nasayra na nato. Nga ikatulas niya ito yung tanong payag na matong lawas, ano nagianda man Diyos, balay dito sa langit, alang ka nato. Buhi pa. Moingon sa uban nga di pa masiguro kay buhi pa. Akano sa man ka maniguro? Unya patay na ka, wa gaya ka kasiguro buhi pa ka. Tanawa ganing dato pagkapatay na niya, asa man siya? Sa impierno. Unya wala na siya higayon sa pagpamati o panumbaling sa dakong mensahe sa kaluwasan. O di igiyan na lang gisugo si Lazaro. Gipalihog niya kang Abraham nga ipabalik si Lazaro sa kalibutan aron mapasidan-an ang 5 ka igsoon. Karon igala kong igsoon, karon ang pagpamati sa pasidaan. Karon ang adlaw sa kaluwasan kay ugma kapakyasan. Ang kinabuhi walay siguro apan kamatayon sigurado. Igala kong igsoon. Muna ayaw pagsaling ka batanon ka pa. Muna ingon sa kanta, Igsoon, kumusta ka? Nining panahuna, namalandong ka na ba? Nining kalibutana, ang mga ilanan sa kalangitan, nagpasundayag sa pagbalik niya. Karon ang adlaw sa kaluwasan, kayang ugma mao ang kapakyasan. Ang kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon ta sigurado. Mao na igala kumigsoon. Sigurado gyud ang kamatayan moabot, pero ang kinabuhi walay siguro. Busa karon kita manumbaling sa dakong mensahe sa kaluwasan, kay kun di ta manumbaling, ingon sa Hebreanon kapitulo 2 bersikulo 3, kay unsaon man pagkaipsot sa tao sa silot kundi siya manumbaling sa dakong mensahe sa kaluwasan. Mao na igala kumigson. Karon ikaw gihigala kumigson, gimahal ug gipangga sa Dios. Ug mao nga gihatag niya iyang bugtong anak aron ikaw nga motuon ini maluwas. O dili may banlod sa linaw ng kalayo. Mauna nga kinahanglan manumbaling kita niini. Ayaw pagpatuon niya nang mingon, ay buhi pa di ta makasiguro. Ang pulong sa Ginoo ang paniguro higala kumigson. Busa sa diha nga ana-ana ka sa Ginoo kay nito ka. Gitagaan ka kinabuhing walay katapusan, gikuptan ka pag-ayo sa Dios. Higala kumigson. Ingon niya og dili na gayud malagag og wala na makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Ang akong amahan nga naghatag kanila nga rekanako, labing gamhanan sa tanan ug labing dako sa tanan, nagakuputusab siya sa iyang gamhanang mga kamot. Mao na igala kumigson og kini nga klase nga mga tawo nga mito dapat magakalipay nining gitawag siya Christmas. Nga naman ingon sa gitawag siya gatong gibasa, ayaw kamo kahadlok kay gidad-an ko kamo sa dakong mensahe sa maayong balita sa dakong kalipay nga natawo na karon si Jesus nga manluluwas sa lungsod ni David. Wow, pagkanindot pigitigalag mison. So sa ato pa Christmas
is giving, Christmas is receiving, and Christmas is rejoicing. Maglipay kita nining panahuna kay natao na Jesus nga manunubos. Muna higala kumigsoon. So Christmas is rejoicing. Higala kumigsoon. Dapat ang magakalipay nga naman kining Christmas mao ang pagkalipay kay natao na ang manluluwas. Unya ikaw nga naghandom nini kay dugay naman na tao. Gihandom naman nato nini nga bulan. Ang angayan nga magkalipay katong mga tao nga doon ay tinuod nga Kristo sa kasing-kasing. Higala ko mayson. Ang ayan maglipay nga naman naa si Kristo sa iyang kasing-kasing. Higala ko mayson. Naa ang tinuod nga diwa sa Christmas. Usay higala ko mayson subo pamalandungon. Mga tao mawala ang ilang kalipay diha sa Christmas. Kay wala sila nakadawat sa pinaskuhan. Unsa kay madawat ka na nako karon nga Pasko. Higala ko og mga igsoon, niadtong miyagi nagapanghatag ang Every Home for Christ in the Philippines. Salamat sa Every Home for Christ in the Philippines sa gagmay nga pinaskuhan. No? Sad pinaskuhan, pero ang pinakadako nga pinaskuhan si Jesus Christ. Manayon ko sa mga gihatagan, kini nga gihatag mawala rani kahuman natug kaon. Dili man gagmay kay nakapuliki man gyud og dinala ang mga naggihatagan. Pero higala ko migsoon ang pinakadako nga gasa og dili gyud mahurot diha sa imong kinabuhi kun imong maangkon ang the greatest gift of all gift. Og pinaagi niya na, ikaw magmalipayon hangtod sa pagbalik sa Dios. Kay igbalik sa Dios, kuhaon kaniyag apil. Igala kumigsoon. The greatest gift of all gift nga mao si Jesus Christ. Higala ko kung maigsoon, kung wala man ka makadawat o pinaskuhan karon. Unya wala pa'y Kristo sa imong kasing-kasing. Wala pa ka kasiguro nga langit paingon. Tuhui ang gugma sa Dios. Kay gimahal ka sa Dios. Ug mo hinungdan nga dunay Christmas. Gihatag niya yang bugtong anak ka mo sa Kristo Jesus. Ug mo hinungdan nga dunay Christmas higala kog mga igsoon. Busa higala og mga igsoon sa kanginan na mati karon. Tuhui ang gugma sa Dios. Kun wala pa ka diha sa Ginoo. Kung wala pa ka siguro langit paingon. Kung wala pa ka kasiguro. Tuhui ang gugmas Ginoo sa kanising-kasing. Dawata tong iyang gibuhat dito sa krus nga mautoy makaluwas kanimo, mautoy mo tuhuan. Di ba ingon sa pulong sa Ginoo, himon kaniyang anak. Og ang mga taong nahimong anak sa Ginoo, una na tao man sa inahan, ikaduha na tao din sa Ginoo, nahimong born again. Og ang born again maoy makasulod sa gingarihan sa langit. Katudluanan na ni Jesus Christ dili na ato. Higala ko migsoon, ang natao pag-usapan bot pasabok, natao kasi minani kaduha nito kami dawat kang Christ Jesus. Ingon nga mong matuod nga Dios ug maluluwas ang kinabuhi. Natao ka pag-usapan nga natao pag-usap ingon ni Jesus Christ, sultihan ko ikaw. Gawas ko ng tao matao pag-usap, makasulod siya sa gingarihan sa langit. Asa mabasa? Juan 3:3. Kinahanglan ng tao matao pag-usap. Ambot pasabot kinahanglan nga ang tao mo tuo mo dawat sa gugma sa Dios. Kay ingon sa 1:12, sa tanan mi dawat, sa tanan mi tuo sa ngalan, kanila naghatag ako kagahom sa pagahimong anak sa Dios. Nganong ang iya mga ngalan tuhuan kay walay lain nga ngalan nga gihatag sa silong sa langit nga makaluwas kanato kundi ang ngalan lang gyud ni Kristo Jesus. Mao na igala ko migsoon. Busa dako kay gugmas Ginoo para kanimo kanako. Kung wala pa nimo ni tuhui, wala pa nimo ni dawata nga mao ini makaluwas kanimo. Tuo ini dawata nga mao ni makaluwas gayud kanimo higala kumigsoon. Ang iyang pagdupad dito sa cross kay mao lang tinuod nga diwa sa Christmas. Christmas is giving. Christmas is receiving and Christmas is rejoicing.
Magakalipay ta dapat kita nga nahimo lang anak sa Dios. Ikaw karon nga wala pa diha sa Ginoo aron mahingpit ang imong kalipay, tuhoy ang gugma sa Dios. Dawata siya ang imong Dios ug maluluwas imong kinabuhi aron masakop ka sa pamilya sa Dios. Ug madamlag sa diha nga pamtangan na kining kalibutan sa kapungot sa Dios, dili ka niya i-apil kay ikaw man apil sa giluwas niya. Kay imo man siyang gipili. Ingon imong Dios ug maluluwas imong kinabuhi. Higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga namati karon. Christmas is worshiping our God. Dili lang dapat na nga sa Disyembre na ta magsaulog sa Christmas. Sa tanan panahon, simbaho na to ang Dios. Nga mao si Kristo Jesus. Simbaho na to siya tungod kay siya ang diwa sa Christmas. Kung wala siya gihatag sa Dios samahan, walay Christmas. O ang ngayon nga mo sa ulog nini, mao ang mga tao nga midawat sa gugma sa Dios. Christmas is giving, Christmas is receiving, Christmas is rejoicing. O dapat magakalipay sa labihan kay doon na kasiguruhan langit pingon tungod sa Christmas, tungod kay Jesus Christ nga gihatag. Dapat magakalipay ang tao nga nakaangko niini igala kumigson. Christmas is rejoicing. Nga naman, gihatag si Kristo Jesus aron sa pagluwas ka nato. O dapat ang magakalipay ingon sa mga anghel ngadto sa mga magbalantay sa karnero, nag-ingon, ayaw kahadlok, kagidad-an ko kamo sa mensahe sa maayong balita sa dakong kalipay tinatao na karon si Kristo nga manluluwas sa lungsod ni David. Mao na igala kumingson. Busa dili lang kay karon lang nga bulan magsaulog sa Christmas. Kung naa na si Kristo sa imong kasing-kasing, araw-araw ay Christmas. Busa igala kumingson, balik ko nako. Kung ikaw nagdecorate man diha sa imong balay kay wa ka kagwanta, kay nindot man gyud og naay decoration, ayaw na i-decorate ang X diha. Kay kung gi-X nimo si Christ, walay Kristo diha sa imong panimalay. Ang pagkatinuod lang kay ikaw Kristohano na, naagyod si Kristo sulod sa imong kasing-kasing. O sa pagkatinuod, dapat dili ka mo decorate anang Merry Xmas. Dagan mga Kristohanon nga nabuhat niini. Higala og maigsoon, hinaot nga ato yung i-decorate ang Christmas. Si Christ gid ba naa diha? Kay si Christ ang tinuod nga diwa sa Pasko. Kay kung walay Kristo, walay Kristo nga gisimba. Kung wala gihatag si Jesus Christ sa kalibutan, walay Kristo nga gisimba. Kung walay mo dawat niini, walay angayan nga mo sa ulog niini. Kung di ka mo dawat niini, dili ka angayan malglipay ni ining diwa sa Pasko. Ni ining Pasko, I mean. Busa igala og mga igsoon, hinaot. Nakakuha kita og pagtulunan. Higala ko magsoon ang atong question and answer sa Heart of the Bible. Asa mabasa ang Heart of the Bible. Higala ko magsoon. Ang mga hinungdan nga doon ay gihatag nga bugtong anak. Mabasa na sa Heart of the Bible. Higala og magsoon nagtangag na siya og 500 pesos. No? So muna, text lang sa 0936-3733-765. Kung naka sa akong YouTube, naka sa FB, o nakay cell number da, nakay gitawag siya load para sa FB, i-type ang Pastor Limbag. I-click din na dia. Makamonitor ka. Igala kong mingsoon. So muna igala kong mingsoon, hinaot nga kakuha kitag pagtulunan. Christmas is worshiping our God. O walay gisimba nga Kristo, kung walay gihatag
Walay gisimba nga Kristo. Unga ngayan nga mosimba nini kung wala say mudawat. O wala say higala kumigson kung walay mutuo mudawat nini. O walay tinuod nga mga kalipay. Nga nang tao si Kristo Jesus diri sa kalibutan kon wala ka mutuo niini. O ang nituo niini, midawat niini, mao ang angayan nga mag-rejoice. Christmas is giving, Christmas is receiving, Christmas is rejoicing. Hinaut ang Ginoo magpanalangin siyang pulong magpray ta. Dalay ko ng labing gamhana ng mga Dios, Ginoo nga nasa langit. Salamat sa kagayunan nga diin kami nakapamalandong sa imong pulong. Ginoo, salamat sa paggamit sa imong ubos ng ulipon. Gitugyan gyampo, sa matang tanan di alaman kan Ginoo pinaglamas Kristo nga among luwas. Amen. Higala kumigsoon kini si Pastor Jenny Limbag nakig-uban kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanang tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pag-ayo kanato. Utron ko mayong buntag kini si Pastor Jenny Limbag mingon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Merry This Christmas. program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program.